Usa ka kanisiman nag-umana karon og mga ubas tungod sa damgo kun unsay iyang damgo. Atong sayran pinaagi sa report ni Orchids Lapingkaw. Pipila ka mga tao na himo negosyante tungod sa ilang paningkamot, impluwensya ug swerte. May uban usab nga ang nagtukmod kanila mao ang ilang pamilya. Apan adunay lahi nga istorya sa usa ka seaman nga nahimong mag-uuma ug namaligya og ubas. Siya si Lucky J. Satorinas, taga Silagos, Southern Leyte, usa ka produkto sa University of Cebu ug kinsa usa ka seafarer. Nahimo siyang usa ka seaman tungod kay sagad siyang mga kabanay mga seaman. Apan ni adtong tuig 2019, nausab ang tanan dihang nihunong siya isip pagkamarinero sa gawas sa nasod. Misuway siya pagka grapes farmer o grape consultant sa nasod tungod kay pinaagi sa damgo. So naayuban matingala nga nung pinaagi sa damgo, pero sa tinud-anay everyday gid ko padamguhan sa kadlawon about grapes. So natingala lang sad ko sa akong kagalingon ug unsay naa sa grapes nganong pirmi ko padamguhan. Usa sa iyang mga gitanom nga grapes ang gitawag nga miracle grapes nga kaumitubo sa klima sa ilang lugar. Gani, ang negosyo nagmalambuon, sanglit gawas nga siya na maligya niini, aduna usab siya kaugalingon nga restaurant. Usa sa iyang sikreto sa nagmalampuso niya negosyo, Gakulek ko og 12 nga Klase. fruits, galingin. Oo. Then kadto nga tuig natingala na lang ko nga ang akong merchandise nagdaghan gyud na malit og kadto nga tuig kuan gyud siya. Kanang productive gyud ang akong business. uban ni Clans Gabutin, ako si Orchids Lapingkaw, Balitang Bisdak.